Sa dumiga walking ni Dalton mga indang, madung adlaw ninjong tanan. Ika na mi sa diyang favorite guava. Hanggi tudo nga mag-walking mi kada adlaw kay maduna laman sington po nitong pamugan. Why, lakaw-lakaw. There's a motorbike. Come here. Hold my hand. Hold. There's a motorbike. There's a motorbike. Move, move, move. There's a motorbike. Gusto ko magtiniil guys, mag-grounding ko. Manginhas lagi ta ko magtiniil. Ni adto mis dagat bus ni agi. Di man ka adto mabaw. Na may tubig makalipong. Kay baw mo mga dangdanas undoy na kras. Kita mo na garas na. Oh. Kay nang laktad man dyan dangog man naghapon kay kita mo na green-green galumot man na og mauwanan gani dana mo dangog. Dana si dana. Buho. Nang ligid si dang motor. Kay dang motor magud pang lapok once nga motamak gani og nga nabitaw nga surface. Dadangag pa dud. Mo slide danang laktad pa dud kay nagdali-dali. Bis karang duuwan ano sa among bahay na disgrasya na hinuon. Here, hold my hand. There's a motorbike. Oh, na madugani kay proteksyonan pa dud sa Ginoo nga wa pa dud mga bungi. Kay og nabungi pa na samot na gud simud ka. Dako. Nga na ra pug simudaan. Maadto gani kay grasa sa Ginoo wala po diyan nakalapok-lapok ra. Ingin lagi kog naan sa bapug ka nga imbis ka na abot na inusbay na crash na hinuon na balintong na hinuon. Maadto gani kay wa ko mo buwasot daan ang kuan kuya unta to. Tiya gitang dari ba. Ingko Ginoo pa dud nagaprotekta pa dud Ginoo kay kung wa na Saka sa kuno diyang dagan kay tagbengan nga na pahanutoy ra day nga na. Klaro kadog na linya na. Unay lagi dito ang kaugaling ang daan. Kasi sarap yung himog daan-daan na. Apat kay darhiran tatong ni Agi. Nang laktad did mo lagi nang hudi. Lagi maado ning manglaktad ta. Maado na giingon nga trust the process. Kanang manglaktad-laktad lagi na ado hinuog disgrasya. Imbes kay maluoy ta. Nakasabaan pahin mo na. Kaya nga nung laktad-laktad lagi naman tayo. Danda ka dari nga arang kagwapo. Nang laktad pag dari nga dangog. Kaya bong gauwan gahapon. Nalagi pa pagkakalunda ni katawar ang putida pero sakit-sakit kuno pud madugani kay wa jud igaghuan nga kasugod ko ng dagan nakaikid mo kuno sida Dalton there's a motorbike here hold my hand sud ana mo mga adults is lungani sa ha kay dagko man anay mo kan ditong breast pero naara man pud ni unod no lagi kay dagko man pud dili mao ni problema mag-walking ta kay di na ka mo uli gusto na ka magpaturado dados kinaladjuan nga wala bag imong ama. Nandiyan na pang hapon. Pala, birepod. Today, basic ka adto mirong adlaw mga dang kay mo adto kughag na and then matuog duwero na ako duha ka booking turi mga dang. Dahil lamang gi-accept mga dang no kay additional income. At the same time, makatabang pud ka sa ilang negosyo. So, agahang i-promote karon mga dang is litsong manok. Nakatilaw noon ko before ko mag-promote, nakatilaw na ako dos naging gabi Lami ba pud? Dang. Sila tiri kaya pa man pud sila tiri dare nag-open sa Bohol. Wa pud sila sure og mubalhin ba sila Bohol. So, igo na nanahan nang i-promote pud. Ja. Sunod na pud is resort sa Duero katong Alcasas nakaadto na ko des naging tuig ja. Hoy, nakay-chika nindo. Maadto man kuno. Feedback kuno sa owner ninga na kuno nalipay kuno kay kato kunong pag-promote kuno na last year daghan kunoy nangadto. Kadaghan pud og views ang hit bigod ni abot magud pud tuog. Mga million man siguro pud. Kanay ang Facebook page gamitin na pag-promote sa mga products or mga business kay daghan mag-reach kay na may million followers mo nang adto ko mag-post adto sa mga promotion video. Nalipay po ko ba? Maadto di kay effective pa dai gihapon nagaha ang mga promotion ba na dai gihapoy mutang kilik. So salamat ninyo. Nda palis pa man to magpahapon mi kay naa may lights ang pabutog lights. Be magpahapon ra ba mi nda be okay ra magabian be? Okay ra. Lagang bugas orang sakita. Bubag jud maajo. Pwede ra magmong panian si Mirjun. Panagi mong bata sa ko para magpanihapon. Diyan sa rami. Nanuroy po to? Nanuroy? Kagabian po to no. Dali na, let's eat na. Ano ka na kurintiin dala ng rip? Dali, come here. Stand up. Let's look at the bird. The bird. Come here. No na ija dang leiran dang liwatan dang. Anak po ko dang. Samot pus undoy leiran po tong labaw. Halagang ilok, pis kaya na puti na niyang ilok. Puti naman niyang ilok, mga dang nabintahan na din, pero naala may buhok. Di para sa una, kita mo ang ilok sa una nga murad kunot sa kaliro. Murad bag nasabod sa kunot sa kaha, grabe kadagkadong ito ma. Pero naalam naglamdag na. Yung maninganis daga pa ko, mimis-mimis pa man to sa una. Dahil laging buros na, mga padyak, ang tangko, gani, madunang tangko, gani, kaya ulian na. Ang tijan, sus,
Grabe dong ito, madagado. Mga linya-linya ba? Grabe di po kumao kay agubang inahan nakarilit man po na. Uy, swerte lang man itong ubang inahan nga adto na nga padok. Buntis. Aga ko grabe. Sus grabe itong bidaas ang naong. Hila ko kung pagumanggan nakakita na. Nansa naman tos ate ra namang mauta. Ingin ko nung pagumanggan. Aluy, kay duga mi magkita ba? Pag nakita mi burus ko nang hubag gagang naong. Ging nanan ko nang ma, ang igsoon sama si ate arang luod arang mauta na. Luod alaman po jangan na da. Takti raman kay mamawi-bawi raman tain makaanak na. Bawi pa ngawa magyapon mo, magyapon. Pero ning gamay na ko nang balik ang lawas sa daga pa ko. Anam ko kaniwang kana laging ko ana dagtong ko kasaway ko dito makatug karang agara dang ampo dun mga day ana agad dang makatupo untag stress. Di pa gihapon kay grabe mang luhagan hinuon pod. Ning linog na pud mga dang. Pero hinahinay ra noon pero sakto-sakto pod nga na feel na ho. Mula ka gihapon may aglino kuno katas Davao. Kamusta mo mga taga Davao dihang nananood na yung video. Grabe balik na jud pagalagad sa Ginoo kay murag daghan ay mga linog jud basig nakalimot na. Mo nang gipa-remind na pud sa Ginoo nga naa si Jah masuko si Jah og di nato alagaran. Lain na may pang-alagaran kasagaran ng kwarta na may gidyus. Anyway, maadto na may karon guys. Nakatagat ko nagbuko. Pagkadaan na may hatag ni mudaan. Oo, mapagkadani murag kinakadani ma. Kay pareha beta, nag-vlog biya pud ko. Uy, kabuing namuot ko. Salamat sa patarp. Sharon! May ka-flowers ang Don Ricardo. Ano bang taga Don Ricardo kay tagaan ko buwak ang badawaan dyan. Bisag buwak sa among siko. Ano na kung sisabot sila. Kung sabot na. Salamat Don Ricardo's Lechon House. Dang kung nangita kang negosyo karon nga di na maglaba daging huwang kay nakahanay na tanang sistema dang igo na lang kang musunod ga-open ang Don Ricardo's Lechon House karon og franchising diri sa ato sa Bohol. Ang pinakanindot dang kay free naka og griller. Kita mo na nagtulijak dana. Kana bang gituduk-tudukan sa manok, mao na ang griller and then free na si Jah. Og aside sa free nga griller, naamoy 20,000 pesos off. Barato raning puhunan diri dang. So, kay di man na ma-explain din ninyo one by one kay mao palagi po pagkahibaw na dani pod kay gaplano po kudang. Connect mo mismo sa CEO sa Don Ricardo's Lechon House. Ibutang na gid ang YouTube channel dana sa ibabaw mga dang. Tan-awas idahang mga video para masabtan nimo kay naanas dana nay mga video dang para unsaon nimo para maka-franchise ka. So ihaplak na hadanas injong atubangan dang nga gidahang YouTube channel. Mauna gid ang YouTube channel, tanawa na ninyo, i-subscribe ninyo para makakuha mong ideya dang ug giunsa ni da paglambo sa idahang kinabuhi. Saing ani nga negosyo. Ayo. Pwede ta makautang na ng semento? Okay, ikaw ma. Isa ka sakog to nga. Dako sa Dory Hardware dari sa Kanhulaw. Kanhulaw. Abi ko Kanjulao. Kanhulaw. Running strawberry. Yan namin sa Duhiro mga dang kanang nahuman namin sa ang meeting dito sa Don Ricardo's Lechon House. Hala grabe ganahan gadugos offer dang nindot ka ato dang kanang franchising sa Don Ricardo's Lechon manok. Basta dang di na ma-explain dani dang pero ug ganano magdegosyo dang og lechon barato ra mag kapital. Maka-afford ra ba ta di dud ingog kanang mahal ay nga nanja lami dud ilahang man. Pero ko nga mahalin kay lami man. Katilaw ba dyan ko das nagi? Ngita kag negosyo dang, bisag asa pa ka sa Pilipinas. Kunta ka ra si Sir Ruel Galulo. Naapod sa YouTube channel, ang ibot nang sa screen dang, tanaway dyan mga video dang. Naitang video nga latest dang na, comment og how. Comment og how. Para mariplagan ka niya og unsaon. As in bang, nung nangita kang negosyo na kay kwarta na ng gamay ngayong gitipig-tipigan, ikuan na lang na si Jah. Ikapital na si Jah. So dang, di anapod mikron sa Alcazar, tanawa. Nindot mo nilang room dani si Undoy kapoy na zadang nang hagad man na zadang danang luod kay gibalibaran. Ngayon 10 Naguwat mi og ngit-ngit alas 3 pa man kay ag ilaha daring pinaka best ded nga ilag is kanang mga alas 6 sa hapon
Taman na daw sila alas 12 kanang gabi iba kay naay mga lights da nga makalipay. Ug namoy mga bata pud nyo dadon dari kanabot sila pa snow effects. Naaman jud tay mga problema karon gipang atubang mga Bisaya. Murag kita man jud gidagdag sa linog. Kay gilinog na badya pud ag Davao. Apektado gyapon mi diri kaning linog man pud mi diri na feel pud namo. Pero di man pud tayo ngon nga magpaka-stock na lang jud asa ta na nakuha na sa ta na lubog. Di man tayo magpaka-stock na lang man jud ana. So need man pud nato ati man natong mental health kayo magpaka lugmok ta. Luoy kita ra pud no. Uwan. Johnny. Oh, Johnny. Oh. Gatas, vitamin. Oh, Johnny Bibing. Ito ra may kantaon. Oh. Si Sabit. Sabit. Sa Alicia. Dalton! Yan namin naabot na kasi salamat sa Ginoo kayo ara dud kusog ka dud uwan dito ra. Uwan. Hi! I'm here. Tatay! Oh, tatay! There, just wait. Palig ko dahil. Kumana nagkaunti. Huwag ka malagi kimusundo, be. Ato, tanan. Hala. Where's tatay? Don't go, Dalton, don't go. Where's lobster? There's a monster, don't go. This is your milk. Papa. Yeah, big box. What's the color? Cuba. Blue box. This is your milk. See? It's your milk. Yay, happy. Happy. There's a milk. Anay. It's a nice Bible. Nanay went to work. Yeah, you're sad when I went to work. But Nanay is back. Nanay is back now. Nagluto lagi kung itlog ka itlog sabi ko masin mo nga rin. May agang nails mga dangya. Kadali naman ako dahil. Wa man mundang ang uwan nito. Alas 3 pa. Pag ka na mauwan gihapon. Pag-chat niya mo na iuwan. Uwan. Ito mabitaw. Mabitaw nga. Hindi nga namin nga mahuli na laman ni. There's tatay! Yes, tatay! Give a hug to tatay. Bless! Loy laman, nagagakas-gakas. Gimingaw. Grabing hagardan na. Anong kapuya? Sus. Other side. What's the masterpiece, tatay? What's the masterpiece of tatay?